Kung may nungduman ni atong miaging Martes ang unang pagbasa, mao katong punto nga si Moses gipaninglan sa iyang gibuhat pagpatay. No, nakapatay man ni si Moses. Unsa may napatay niya, Israelita o Ehiptohanon? Naglalis magutong gidaog-daog ang usa ka Israelita sa Ehiptohanon. Nya milaban man si Moses kay kadugo niya katong Hebreo, kadugo niya busa sa iyahang pag laban iyang napatay katong Ehiptohanon. Nya sa dihang nag-away ang duha ka Israelita o mga Hebreo, nag-away ang duha ka buok, iyang gibadlong na ano nagkuan man mo diha, nag-away mo ana nya buot niyang wangon, pero gipaninglan siya niya itong usa ka Israelita nga ano, gusto basan nimo akong patyon sama sa imong pagpatay ni atong Ehiptohanon na kahino nakaamgo si Moses mao to nga bibiya siya kaya biniyag way nakakita siyang gibuhat pagpatay ni atong Ehiptohanon. Mo na ang pagbasa ni atong miaging Martes nga naa nasulat sa basahon sa Exodo kapitulo 2, no? O gikan sa 1 ngadto sa gikan sa 11 ngadto sa 15 ang pagpatay ni Moses o labi na ang pagpaningil kaniya sa iyang gibuhat pagpatay niya itong Ehiptohanon. Bisan kining mga Ehiptohanon nagdaog-daog nila, nagmet gihimo kato sa Ginoo pagpahinumdum kang Moses labi na sa iyahang tahas pagdala di lang sa mga Israelita kung dili sa tao ngadto sa yuta nga panaan. Ako kining gipasiuna kay ang ebanghelyo karon naghisgot man sa pagtawag po ni Jesucristo tungod kay ang iyang inahan o iyang mga igsuon naas gawas nagpaabot kaniya, nagtindog o diha nakapangutana sa Jesucristo ngadto sa iyang mga tinunan nga kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsuon, o iyang gingnan nga kini sila kining nagbuhat sa gisugo sa akong amahan ngadto sa langit mo akong inahan o akong igsuon. Sa ato pa, dili lang ang iyahang kadugo, kung dili tanan iyang gipalapdan ang iyahang banay, iyahang gipalapdan ang iyahang kaliwat nga ang iyahang mga igsuon, dili lang ang katong iyang kadugo, kung dili kadtong nagbuhat, no? Nagbuhat sa gisugo sa langit ng amahan. So iyahang gipalapad, no? Nga sagad mao sa niyang nahitabo bitaw nato nga tagaan nimo kaayuhan ang katurang imuhang kadugo kay lagi maingon naman na nga kanang unahon gyud nato family first, di ba? Family first. Nagani uban nga di magminyo, anong di magminyo, maingon nga nahon atong pamilya kapoy pakao ni anang dili kadugo, no? So sa ato pa ang iyahang kining bana o asawa baka nga di niya kadugo, no? Maingon nga kapoy pakaon ni anang mga dili kadugo, gusto niya inahon niyang pamilya nga sakto man usab pero kulang kay ang gipadayag sa Ginoo nga hatagan nato paghigugma o pagtagad dili lang ang ato ang mga kadugo, no? O bisan mingon tag kadugo pareha man tag dugo gyud, no? Atong mga kaugalingon nga tao, no? Isig ka tao mo nang pari maingon nga mga igsuon, no? So sa ato pa kita mga kadugo sa Ginoo.
mga igsuon sa usa ka amahan nga tuwa sa langit. Miyagi ko sa diya sa may iglesia ba atong sa kagabi, daghan man kayo mga iglesia. Kung daghan na ini mga iglesia, no? Ang akong kauban sakay nako ningon siya nga daghan na sila pader kay sige man lang gyud sila panawag mga Katoliko. Ang Katoliko manggoy sa wayo nila, no? Kung nga sakto sa, no? Pero kulang sa siguro naagid siguro yung tang idaghan niya. Usa nga ako nga una nga kining mga sakop sa iglesia, kuan biya na ilaha obligasyon gyud na nila nga mo hatag og ikapo sa ilang abot, sa ilang sweldo, o sa abot sa uma, o di ba unsay na kining unsay na sulod sa ilahang panudlanan, sama niya nang nakabaligya ba o nakahalin ba o mga yuta. Obligasyon ko nilang muhatag sa ikapo. Mo na nakaingon ko ba nga, no, Jesus, mukuan man siguro kanang atua libre pa gani o naiban nga di kamay di gyud ikapo, dili gyud istrikto. Nganong gamay man balhin man sa iglesyang uban, no? Utang kuan talinghaga gyud kay kini sila nga obligado hinuon nga muhatag gyud og ikapo. Nganong ni daghan pud ba, no? Di nila iksapayan, no? Dili nila iksapayan nga mopahat sa ilahang sweldo ba kaha, sa ilang abot, sa ilang pangnegosyo, hatag nila, no? Hatag nila. Siguro yung ko nga kini sigurong ilahang pagkapamilya, labi na nga ningon nga igsuon na mo nila igsuon, no? Nya pagkapinan pag ingnon nga awa sa Katoliko, palumbaanay sila kuanoy panindot sa sakyanan, no? Pataasay kilay, panindot sinina, no? Kung bago sinina, bago sapatos, musimba gyud. Nya pagkapinan pa gyud nga awa kanang ilang pari, no? Lagay kwarta, no? Ay nindot nga sakyanan, no? Ano ba? So mura bag halingon ang bitong kanang kasina nga itandi, no? Itandi dayon ang uban, no? Nga lahi sila, no? So murag usa sa siguro na nga nakapadaghan ining mga iglesia gawas sa kining atong administrasyon karon nga mipabor gyud sa mga ingon ining mga tao, mga iglesia, no? Mga kini kang pastor kibuloy, no? Nga obligado sa na sila, obligado sa na silang ilang ikapo nga abot o sweldo, hatag yun ka, no? Hatag yun ka. So mao siguro nga dili lang tungod kay makatag ko dili ang ilang taong ang ilahang banay, ilahang pamilya, no? Dili lang ilang kadugo, kung dili ang nagbuhat sa Ginoo. Kung nagbuhat kag paghatag ka mga gihatagon alang sa banay, bendisyonan ka, no? So mao siguro kini para kanako ang nakapalipang niining grupo. Pero sa ato kulang yun siguro tag-emphasis niya ng ato ang pagkapamilya, niya ng atong pagkabanay, niya ng ato ang pagkamanagsuon, dili lang tungod kay kadugo, kung dili ang atong managsuon sa pagtuo nga nagbuhat sa sugo sa Ginoo.